Pilipinas dunay history, halandumon nga mga kaagi. Ang unang nakadunggo dinhi, mga insik nga negosyante, dinhay insik nga kontrabida. Limahong mangtas nga pirata, namatay kadto si limahong, kay nakakaog retired nga tahong. Pagkabot ni Magellan sa Sugbo, nagsakay siya submarino. Midali siya sa pagkawas, kay nisuol iyang almoranas. Gitawag niya si Humabon,